mo ba? Oras na gani sa ting orasyon. Suhod na mo sabay kamong tanan. Wa na'y bata nga magtikaw-tikaw sa gawas. Si Fredix man lulupunso. Mamay makuna-una. Dili magod. Bisag nagdadua na ganyan ko. Nya, misuda yun. Kanang, Maungani, ikay na kuna-una kanino. sunod na magdayon mo. Tingali baya. Hoy, paminaw! Tingali bayag mag-away na sab mo, ha? Husto na kamo ni anak. Kusadan man no. Jet, Felix! Nay, Fredix luay. Siya ay. Nagdungan baya mo. Pulos mo katudtod. Ang hagis makuron. Ayaw lagi. Isturahan na lang nila ni mo aso ilulubi para nga. Ay, Dili na ko sa puton. Kumalaman tong tirong. Lain na sad. Bitaw lulupunso. Kanang lain na sad kay minaw na sad milulu. nala, sige. Lain na Naanasab ko'y nahuna-hunaan nga sugilanon nga akong iasoy kaninyo. Dogi ba? Kaya dili. Adugi ko magduwa-duwa sa gawas ba? Bahala gabi na. Manghagis ko na. Ayaw lagi. Patasan, Fredix, oy. Good Felix, sige yun. Lolo, Mayra. Buhatan ang gisulti ni Muron kay... Naar bang balbal? Nagpaniid lang baya. Nya, balbalon ka niya kung magpabadlong kang bataa ka. Ha? La, sige. Katong tirong niya. Karon balbal na sad. Bitaw. Mao naman. Kay ingon man si mama nga ang mga bata kunong badlongon, may dayra kuno kain kanon sa palpal. Sukmagon bi. Kara. Hoy! Miya lagi sukmagon si Chita ka lang mo. Manong masuko mang Husto na kamo ni ana. Sukmagon bi. Papagara na ba? Naon sa nag-away na mahinoon mo? Good boy man ko. Dong, Felix. Ayaw na dong ha. Butan man. Bad biya na dong. Ha? Sorry, Lolo Ponso. Kalabutan na batakan na. Sorry. Mga yung sorry kung makasa. Maunay mayong bata. Istorya na siya nung sugilanon, Lo. Katong gingon ni mo ba nga ba... Unsa ma? Ha? palpal mangalo, sige na lo. Sige. Bahin na sab kiniog balbal. Palpal na sad. Kahadlok sa ng balbaloy. Ay, di naman log istorya naman eh. Paminaw kamo mga apo. Kay isugilon ko kaninyo ang bahin sa giingon ko kaninyong balbal. O kung unsa magyud kana siya. Sige lo, Sige, Lo. Kaong ko balbal. Kaniadto sa among panahon, orasyo na gani. Buot ipasabot ni Ana, alas 6 nas gabi. Hipos na gyud misud sabay. Muamin mi sa among mga ginikanan ug mga apuhan. Pamin ako, Lo. Pamin ako. Taga-santo, Good boy, Mangko. jet buutan. Pagkabuutan ning mga apuha. Ang pinsat ko lulupi. Ako, Mingalo. Taga-santo mga apo ko. Padayon ko. Bueno. Paminaw kamo kay asoy kung sab kanyo ang laing sugilanon nga mao ang balbal. Mailing! Takna na usap sa orasyon. Kung may mga bata kang makita sa kadalanan, kaya pinasagdan sa ilang ginikanan. Ala, balbala! Aman, kung haring pong. Pagtagbaw
Salabi kayong dugo kasing-kasing sa mga batang badlungon. Nga pa sa kadalanan, bisan og 10 oras na sa gabi. Amahan kong haring ungo! Ikaw si Mayling, ang naginusarang prinsesa sa pamilya sa mga ungo, dinhi sa tung dapit sa agan. Pastilano hapit na alas 8 sa gabi Wa pa man mauli si Dudong Buni. Wa pa na bato'y panihapon. Halangga, pangitaon ta ang bata, kay sige na ra ba og panghasi ang balbal ning atong dapit. O lagi, niya kunway mabdus. Mga bata mo'y biktimahon. Ay, oh, Boni? Diyos ko, intaw, diin magkagikan, Boni! nak. Ngano ka man? Gano'n mitsabaw man ka? Naon sa man ka? Naon sa ka, uy? Ma, pa, si Roy, kita sa balbal paingon sa kamanggan. Nga nakita niya patay na. Inuo ko. Unsa? Langkat yung dukan. Nga na pinakan siyang liog. Diyos ko. Dini. Inuo ko intaw. Ma, pa, nakikita ko sa balbal. Babae siya. Putol ang katunga sayang lawas. Nga, naindak ko kayong bako. Nga, ait kayong ipon. Nga. Di mo napita nagduwa ni Roy, ha? Dito ay, dapit sa sapa. Kay hayag man kayo ang buwan. Yeah! Ay, pastilan ba'y huming? Inyong anak na ba ang kuyog ni Anheng Roy nga nabiktima sa balbal? Ayaw na ginagpagausag magabiin na mata, Oh, obay Hugo. Sagad na bas mabiktima, kantog yung mga bata nga badlungon. Kay ang mga buutang nga bata, maminaw maginikanan, naaramas ba'y? Mao lagi. Mao, Ang kuno na ko ba nga badlungon gi ka ng among anak nga si Buni. grabe eh. Pero kanunay man na namong istoryahan ni Kati. Mm. Malingaw lang gid sa duwa. Ano mo gulibay? Ang atong korpyo, alas 10 gabi eh. Pero ang mangtas nga nanggal alas 6, mugawas naman, mangita na magbalbalon. Mao lagi. Mo nga magtinabangay lang kitang mga ginikanan. Obay Hugo. Oh, kinanglan nga, alas 6 gabi pa lang wala. Human sa orasyon. Hipos na. Sodas bahay ng mga kabataan. Mo na'y sulti sa tanod kasi Hugo? Uday Kati. Ug mao say sugo kuno sa kapitan niya. Isip mo ihipi sa tanod. Saan taka ng atong Boni, no? Day Kati. Kagkahi ra bagyog uan na badlungon. Karon lang gani, oh. Ambot og asa na. Nawa lang sa dayon pagkahuman niyag kaon. Okay ra na kay udto pa man. Basta kay nigdayog sa adlaw. Niya na gid siya sa sud sa bay. Walay duwa kay dili na kana oras nato mga tao. Kap, matagtanod nga, malestinos matag sityo, nag-house to house na, sa pagpahibaw sa mga ginikanan. Mayo hinoon, Hugo. Mao na. Ang magtiayon nga huming og Kati, hala oy, na problema sila karon silang anak kay gahi kang badungon. Aw, problema na kana nilang mga ginikanan. Oo. Pagdisiplina silang kabataan, Hugo. Oh, Ang tumahimo, maulang yun ang pagpahimangno kanila aron malikayan ang disgrasya. anak na lang.
Karon ka lang yung pataa ka. Pasakitan tagit ka, aron magmatnon ka sa imong kabadlungon. Ay, unsaon naman lang kaklinakos buni, uy. Kalain sa uwang siro. Hinalimpahot akong balipo. Sa'yo pa gani. Alas hindi pa man pasado sa gabi. Yun niya kanong... Hay! Ano to? Hala! Nainilihok, luyuan ang labong kay mga tanom. Naibalbal! Ah! Itabang mo! Hi guys, good evening. Yan ang nalitag upload guys no sa drama ng mga aso yung sa on busy kayo guys. Ningutang mangod kog bagong riff guys. Condora. Guys, pulido ba ni siya nga pagka riff? Ligon ba ni guys? Durable ni. Lagay ba gani maguba guys? Ang bugnaw man diri nga part. Ayan, very strong na siya guys. Kung isa ka pod ang sharp. Kini siya guys, fully paid na nino. Fully paid na siya. So, dari lang na ko ni ibutang guys, no? Daghan pa po trabaho sa sulod. Ayan. Kinalam yun na. Yan, makita ninyo guys ang akong motor. Akong motor guys na asa garahe.
Dong? Sito, Dong. Sito. Pila isa ra? 20. Student Winston lang. Saka Winston. Dua. $20 o $22, $42. Kung sa'yo, tagot sa niyang makaan. Wala, tag-juice raman eh. So, ayan guys. Nahalinan pa ta. Nahalinan to guys. Hindi lang dapat pa yun pa. Ano na lang. Tandong sa atong mga balay ron. Huwag tag-otso no. Kaya ang kini tag-juice na guys. Fish crackers wish. Ug ang tatos na ko is 12 lamang. So, akong buhaton karon guys. Magputos sa kuno ug ice water. Ice water guys. Yan. Kukas ko guys. Ay, kung saan parting ka.